Yong! Yong! Yes, dam. Palihog sa kuaning patay yung be, ilabay ni kay katupaling miaging gabi eh. What? Baho-baho naman. Palihog yung labay ha. Ang ipakaon na lang na sa iro. Bahaon gid dam. Ayong! Ayaw po kalimot pagpakaon sa iringhan. Ay, sige dam. Gutom kayo eh. Uy! Bata! Asa ang mga irog-iring diri ba? Ay sa ba? Kanalipong lako. Kita ka sa mga iring ug iro mau? Wa lagi. Pero lami kay mo sudan di dala ba? Ako na din. Ang naman ni, katupan ni aging adlaw. Panus na gudi ay. Panus gudi ay. Yung, ako ano lang niyong. Ako rin pakaon sa iro ug iring. Sige, bantay ka ha. Pakan ajud ha. Sige, sige, ako bahala. Bantay ka ha. Pakan ajud ha. Tol, lami lagi ang sudan karon. Alangan, matadaog mo kong surtres gaya ng udto. Maot mo pamalit ang sudan. Gani iya kay imong gipalit og sudan, wala nimong gibalik og taya. Magbago na ko manghod. Sunod, makadaog ko. Ako na po ipalit ang sudan. Oy, kini, nagaon sila. Timing kayo. Kuya, walay chicken joy. Sunod na lang ha. Kaya kulang ko sa budget. Okay, kuya. Kaya, sige pag storytelling ng mga tawhanan eh. Kaya po nila. Uy, dagan pa kay istorya. At sabi mo kami paabot. Mga ana ta. Kadali lang. Ikaw nagdali-dali po ka ba? Di man ka kahulat rom. Tol, ikaw ampo. Wala ra ba kasi batong Domingo tol. Si Rico na lang tol. Pas lang sa tol. Dagang kay kung sala atong aging adlaw. Zero man lang oh. Pastila, nagtinukluray pagod magkinsay magampo. Lay, wala man po, lay. Kalimot. Ikaw na lang, kuya. Sige, sige. Ampo lang tabi. Ay, nag-ampo na. Sana Lord sa sunod lami na po na pagkaon. Please Lord. Unta Lord sunod nanay ko. Amen. Asan mo magkaon din eh? Na, natinood akong ampo. Thank you Lord. Yay! May pakabuong nga ampo na tinuod. Wala. Wala na. Basta kailami atong sudan karon. Asan mong gulay din eh? Uy, dami mo po dang dipuli di ay. Ay, paabot ya. Mga ano tao eh. Di ko ganahan anong pan? What? Uy, Roy! Pan, ganahan ka? Oy, asa man? Tira. Salamat ha. Sige, go, King. Manus naman eh. Dito, dahil nakidlas ha. Isa ba nagkuha sa atong sudan? Kawatan kay ka ha? Amo anong sudan? Wala ka ni Sunta.